Bastang lawgawa ani gaw. Uy, unsa tirada sa turon? Unsa pa? Magbantay tag mga chicks diri Ay tama gaw. Lunes man da ron. Tinghatod rog mga module sa mga dalaga ba? Unsa pa? Ay ati gaw. Nay chicks Woohoo! Lawgawa. Uy, wala may motor diri Malit na kron ani sa sabungan ba? Ako'y kasakyan diri Mas maayo siguro ani maglakaw na lang ko. Tama, maglakaw na lang yung kubay. Grabe ka po lakaw bay. Uy! Time pa. Naaram din ako mga agaw diri Magpatuon di. Uy, gaw, naara din mo diri ganihar ko si pangita sa inyo ba? Ay ati, naabot li ka diri gaw. Sa din na imong gidalagaw. Bitaw gaw, unsa day na regalo na? Kanigaw? Dili man ni regalo gaw, kahinaya ninyo uy. Manok ning sulod ani gaw. Kay manari ko ron ba na unsa day mo? Manok? Tare! Unsa pa? Unya, saman, mukuyog mo sa ako Kuyog? Ikaw gaw. Haha, unsa pa? Kuyog! Unya, unsa man? Tara? Tara! Ay gaw, sigurado gid ko yung makabiyag na tong manok. Salig lang sa akong manok gaw, naunsa di ay ka. Op! Time pa ning hunong lagi ka gaw. Ning hunong ko gaw para safety first ta. Kita mo na likoon dira Oh gaw, grabe ginang kurbada diha ba? Maong panggunit mo diha gaw kay mo banking ta dira Unya ang manok isipti daan ha. Wa na, matik na. Nakasipti na ni dire hasta ang inugpusta. Tara! Tara, let's go! I'm a rider, provider, bring the heat.